Pero ang pangutana, gihigugma ba kanila pabalik? Nadugmok akong kasing-kasing, naghuna-huna para ninyo. Hinaot, nakatulog ka. Nakapahuway kang tarong niya. Gandahan ako ninyo sa akong sweldo sa gusto ninyo. Nagapangayo ninyo na adayon. Kamu na lang magtrabaho. Wala ninyo. Nasulayan mo unsa nga mo kaimtang diri sa layo. Uy, ang inana pa mo kuyo kay mga istorya. Wala ta mo gipasagdan. Isang na mo diha ginatagaan ta mo sa inyong pangayo. Karon wala ko katag sa inyo nga kuyo kaayo mo istorya. So twisted kayo ang kinabuhi sa mga OFW. Same rasad sa kinabuhi sa mga breadwinner. Mabitaw di ko fan ana nga mga responsibilidad. Kaya bitaw nagpakabuktot ka para sa imong igsuon nga tapulan. Nagpakaalipin ka para sa imong ginikanan nga batan-on pa kaayo nga dili ganahan nga trabaho. Nadugmok akong kasing-kasing, naghuna-huna para ninyo. Nga nangabuktot na mo diha. Nagpakaulipon mo para sa mga taong tapulan. Naluoy ko para ninyo, babo ko mahimo puro na kustorya. Kustorya ram sa kukutog. Di mo punta kaila. Di man taigon sa. Di man po muminaw na ko. Gahin po kayo mag-ulo. Ganahan kayo mo, anak. Ganahan kayo mo nga mag-antos para sa uban. Nya mo ingon mo love, mangkay nako sila. Ako lagi wa am naglalis ana, love lagi nimo sila. Kaya ba man ko ana, gihigugma nimo sila. Pero ang pangutana, gihigugma ba kanila pabalik? Sila ba, naghigugma ba sila nimo? Kung gimahal ang unta kanila pabalik, okay ra unta to. Nga, ma. Kumusta na? Ma, na ko diploma. Nakagraduate na ko, ma. Nak, may tag-okay ka diha. Hinaot nakakaon kag tarong diha. Ayaw mi guna-una diri sa imong papa. Okay ra mi diri. Ngahan, I love you. Hinaot, nakatulog ka. Nakapahuway kag tarong diha. Okay ra mi diri sa imong mga anak. May lagi ging naana. Hinaot untag ingon ana. Pero di manggod. Di manggod ingon ana. Ma, kumusta man? Nami pera ng project sa eskwelahan, di tayo tinuod. Nak, kumusta? Nahalagi may emergency sa iyong papa, short mi, wak may pampalit maintenance. Han, padoong na may maputlan diri. Wak pa ko kabayad sa aktong kuryente. Asa na ditong kwarta ang ipadala ninyo, baguhay lang. Nahurot na lagi. Daghan magud kayo gasto unon nga importante nga kinahanglanon diri. Hay buhay. Ipahimos lang ra kanila. Kasabot man kunin mo. Moro may paagi nimo para magpakita sa imong pagpangga nila. Pero mao ni problema, the message is sent pero wala nila na-receive. Napadala nimo ang mensahe, kanang mensahe sa pagpangga, kanang tanang naa nimo gihatag nimo nila. Pero wala nila nadawat ang message. Kaya nga dawat nila kwarta ra, nga nag-uwan og kwarta diha. Pero mao ni timan ay tao ra ka. Mapulaan ra ka. Ug kapuyon ra sad ka. Dili ka ATM. Ug labaw sa tanan, dili sayop nga mopili sa imong kaugalingon. Kaya ang tinuod nga gugma, dili mo pahilak nimo.